Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Marso 10, giuluhan og ang iyang estratehiya. Ang atong teksto makita sa Mateo 1:22 taman sa 23. Sa napamahimangnuan niya, siya pinaagi sa damgo, siya mipahilit ngadto sa kayutaan sa Galilea, og siya miabot og mipuyo sa usa ka lungsod nga gihinganlan og Nazaret. Kapaglaom, ikaw ba adunay kasinatian sa pagkakaplag o katingalhang butang sa usa ka wala damha o gitamay nga dapit? Gipakita sa dili maihap nga mga magasin o mga salida sa TV ang sugilanon sa orkestra sa Catyura sa Paraguay. Nakatandog sa akong kasing-kasing matug pa ni Elizabeth Talbot. Taliwala sa mga bukid sa basura, ang mga bata nga nagpuyo sa sikat na karon nga Catyura nga dapit dili gayon makahuna-huna nga usa ka adlaw sila mahimong mga ilado sa kalibutan nga mga musikero. Adunay usa nga may katingad-an nga ideya sa paghimo og mga instrumento gikan sa basura ug ang dili mahimo nga orkestra na tawo nga karong nagpasundayag sa tibuok kalibutan. Adunay 5 ka makaiikag nga mga asoy sa pagkabata ni Mateo. Ang matag usa gitukod libot sa usa ka panagna sa daang tugod. Kini importante kaayo alang kang Mateo. Kinsa nagtumbok nga si Jesus nagtuman sa mga panagna sa daang tugon may tungod sa Mesiyas. Sa laing bahin, kini ang kinauyukan nga rason ngano nga ang daang tugon importante kaayo kanato. Kini naglangkob sa DNA ni Jesus nga naghatag kanato og kasayuran may tungod sa gitudlo nga manluluwas nga muanhi. Ang katapusan sa mga asoy sa pagkabata nga makita sa Mateo 2:19 taman sa 23 makapalibog og wala gidahom. Ang Dios nakigsulti kang Jose pinaagi sa duha ka mga damgo. Ang una, niini nagsugod sa usa ka balaanong sugo sa pagbiya sa Ehipto ug pag-adto sa yuta sa Israel. Kay patay na ang mga nagpangita sa kinabuhi sa bata. Versikulo 23. Itandi sa Exodus 4:19. Human gipasidad-an sa usa ka ikaduhang damgo nga dili moadto sa Judea tungod sa paghari ni Archelaus anak ni Herodes, gidala ni Jose ang iyang pamilya ngadto sa Galilea sa siyudad sa Nazaret. Kini usa ka gamay, dili ilado nga lungsod nga dunay dili maayo nga dungog nga gipahayag sa komento ni Nathaniel sa pagpaila kang Hesus sa Nazaret sa Juan 1:45-46. Aduna bagoy maayong butang gikan sa Nazaret? Ang Nazaret wala gayo disguti sa daang tugon. Kini usa ka gamay nga lungsod nga ginabana-bana nga adunay ubos pa sa 5 ka gatos nga mga lumulupyo sa una nga siglo AD. Kapaglaom, ngano nga gipili man sa Dios ang maong lungsod alang kang Hesus, ang Galileanhong Mesiyas, ang Dios usa ka batid sa pagmugna og katahom gikan sa abo og pagluwas sa wala damha nga mga dapit. Kung adunay usa nga nagpasabot nga ang Dios dili makahimo sa paggamit kanimo ug sa imong mga kahimtang alang sa iyang himaya, hinumdumi ang Nazaret. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namong Aman sa langit, usa ka katingalahan nga imong gipadala ang imong bugtong anak sa yuta ug imong gipili alang kaniya mao ang gamayng lungsod sa Nazaret nga walay maayong dungog apan among hibaw-an nga ikaw batid sa pagmugna og katahom gikan sa abo ug sa walay damha nga mga dapit. Busa ikaw Ginoo makahimo sa paggamit kanamo alang sa imong kahimayaan sa ngalan ni Hesus. Amen.